May buntag, mga igsuon. Salamat sa Dios nakamata pa kita sa kabuntagon. Amen. But pasabot buhi pa kita. Ang atong Ginoo, Ginoong Hesus, na misinterpret sa mga kaubanan niya mga sumusunod kay sa kaniadto Ginoong Moises ayaw pagpatay. Makasala ka lang kung makapatay. Pero ang atong Ginoo miingon man, masuko ka lang sa imong isig katawo sama na nga ikaw mipatay. Kung nag-usap man Jesus ang sugo ni Moises, mas grabe maka-istrikto. Ayaw panapaw ingon ni Moises, ya balaod ingon sa atong Ginoong Kristo, magtan-aw ka lang sa babaye nga puno sa kaibog, puno sa tulaway, pagtan-aw nakapanapaw ka na. Grabe na mo nang interpretasyon sa mga sumusunod ni Jesus. Giusab man Jesus ang pagtulunan ni Moises. Muna ingon ang atong Ginoo na wala ako nagihatagan o kahulugan, eksaktong kahulugan ang mga balaod ni Moises. Ni gamay, isang kutli na gamay lang na kausaban, wala ako mag wa na ko kuhai, wa na ko usba, ingon ang atong Ginoo. Kadtong naghimog interpretasyon sa balaod na sayop unya gitudlo sa mga tao, pinakaiwit sa gingharian sa Dios. Impierno siya, ingon ang mga pasabot ana, iwit. Impierno siya. Kadto magtudlo sa eksakto nga kahulugan sa balaod, pinakadako sa gingharian sa Dios, malangit siya. Muna ang bata ng utana sa iya amahan, pa ngano duha man imo asawa nga magsilingan pabud, magsilingan jud, silingan iya duha ka asawa. Mao ko magmerkado siya, bahin siya duha ka pamilya. Ngano duha man imo sa uban usa ra man lagi, ingon ang amahan. Kay nag-ingon man ang atong Ginoo, go to the world and multiply. Adto sa kalibutan o padaghana ang mga tao. Wala iya interpretasyon. Wala ba yan atong Ginoo? Yung ba atong Ginoo Kristo ang mubulag sa iyang asawa o siyang bana o magbinyog lain nakapanapaw. Nga ihimo ang interpretasyon sa para ma-justify ang iya duha ka buok asawa muna anak, go to the world and multiply. Okay ba na mga bana na pwede na mangitag lain amo na iyo rason. Kunya wala ba asawa na malipay na duha sila sa imo kasing-kasing, makig-away jud ang asawa, bugnoon jud ang ikaduha, muna samok gubot kay wa may asawa na ganahan na duha sila sa kasing-kasing sa iya bana. Pero balaod sa atong Ginoo, daghan maghapon musuway, ayaw pamakak, daghan maghapon bakakon, apil pari mamakak, apil mga madri mamakak pod. Pero okay ra ng bakak na gaan, white lies ba, white lies,
okay raman na. Kay kaniha nga ang tagpasaylo, nagakumpisal ako sa Dios mga kahon sa tanan kaniyo mga disuon. O iris na to, napasaylo na to, ato bakak-bakak. Yung po ang pare, kaluyan kita sa Diyos, kung sa napasayloon ang atong mga sala. Pasaylo na to. Pero, kung mortal sin, ikumpisal kayo. Ikumpisal kayo, kung mortal sin kay nagkinahanglan o absolusyon gikan sa pare. Muna ang balaod sa atong simbahan o ang sacrament of reconciliation gibilin kana sa atong Ginoong Kristo, instituted by Christ, the sacrament of reconciliation, ang pagpasaylo sa mga nagkumpisal o nagbasol sa ilang mga sala. Maninog kita palihog, magampo kita